There is a beautiful quotation from an unknown author that says, "Mothers hold their children's hands for a while, but their hearts forever." Ang mga inahan maghawid sa mga kamot sa ilang mga anak sulod sa mubo nga panahon, pero sa ilang mga kasing-kasing sa walay paghunong. Tinuod ba ya gyud na mga igsuon? Bisan kun ang mga anak wala na diha, nangaminyo na ug nanerbaho na sa layong dapit, ang ilang mga kasing-kasing magpabilin gyud diha sulod sa kasing-kasing sa ilang mga inahan. Ang gugma sa mga inahan lisod gyud matupngan. Kun do na may gugma nga duol-duol sa gugma sa Dios para kanato, moingon lang kog duol-duol, kay ang gugma sa Dios dili manggyud matupngan. Kini mao ang gugma sa mga inahan para sa ilang mga anak. Karong adlawa og ugma pohon, pasidunggan sa simbahan ang duha ka mga santos nga nahilambigit pag-ayo sa usag-usa. Ang usa inahan ug ang usa mao ang iyang anak. Karong adlawa, Agosto 27, mao ang kapistahan ni Santa Monica nga mao'y atong patrona. Ug pagkasunod adlaw, Agosto 28, mao ang kapistahan ni San Agustin. Maingon nato mga igsuon nga kini si Santa Monica nahimong santos tungod sa iyang anak na si Agustin. Ug si San Agustin nahimong santos tungod sa iyang inahan nga si Monica. Ato nasayran si Santa Monica namatay sa tuig 387. Sa dihang ang iyang anak nga si Agustin human sa daghang pag-ampo ug pagsakripisyo sa iyang inahan, midawat na gyud sa Kristuhanong pagtuo sa pangidaron nga 33 anyos. Mao kini ang edad ni Jesus sa iyang pagkamatay, dili ba? Ug sa maong edad, 33 anyos na si San Agustin mao pa ang pagbunyag. Dito siya gibunyagan sa Milano. Ug ang nagbunyag kaniya usa ka obispo nga suod nga higala sa iyang inahan, si Ambrosio, na mao'y obispo sa Milano niadtong panahuna ug mao'y nakatabang pag-ayo sa kabag-uhan ni Agustin. Si Ambrosio nahimusad na santos. Sa wala pa kini mahitabo mga igsuon, si Agustin nibiya sa North Africa na mao'y iyang yutang natawhan ug niadto sa Roma aron sa pagtiwas sa iyang pag-iskoyla. Dito, nahimo siyang sakop sa mga Manicheans. Usa ka pundok nga adunay pagtulunan nga sukwahi sa Kristuhanong pagtuo ug mao'y gikasakit pag-ayo sa iyang inahan. Ug dito sa Roma, usa ka nindot dako nga syudad, si Agustin nagpatuyang sa iyang mga lawasnon ug kalibutanong mga hilig. Para kang Agustin, ang Kristuhanong pagtuo, ang pagtuo sa iyang inahan, dili maghatag kaniyag kalipay o katagbawan. Gani, kini pa ang babag sa iyang lawasnong kahilayan. Mga igsuon, usa sa mga hulagway o imahin nga atong makita ni Santa Monica, mao ang usa ka inahan nga naghawid, nagbitbit og panyo. Kini tungod kay balde-balde sa mga luha ang iyang ipaagas aron lang ang iyang anak maluwas. Daghang pagampo og pagsakripisyo ang iyang gihimo. Matud pa sa usa ka pari, "Ay kanimo Monica, sa kadaghan sa imong mga luha ang imong anak dili gyud mawala." A mother with so much tears will never
lose her son. Human sa iyang bunyag, ato na sayran, mga igsuon, si Agustin, buot muhatod sa iyang inahan, balik ngadto sa North Africa. Kay miapas manggining iyang inahan niya dito sa Roma. Pero si Monica, wala na makauli sa ilaha. Tungod kay namatay naman siya dito sa isla sa Ostia, samta nagpaabot ug masakyan padulong sa North Africa. Sa iyang inila nga libro nga giuluhan og Confessions, si San Agustin nagpaambit kanato sa iyang pagkighinabi uban sa iyang inahan sa wala pa kini mutaliwan. Ning tungura, nabalaka naman si Agustin nga nag-anam og kaluya ang iyang inahan. Busa, giamaman siya sa iyang inahan nga si Monica. Gingnan siya, "You know, my son, there was only one reason why I wanted to stay longer in this life. It was to see you becoming a Catholic Christian before I died. Now that God has granted my prayer, I can go already." Pinamingon si Agustin kaniya, "Mother, you are still far away from home. Are you not afraid to die in a foreign land?" But Monica replied, "But God is our home, and nothing is far from God." Mga igsuon, kini ang giingon ni Monica sa iyang anak. Ayaw nagkabalaka. "Asa ko ilubong, wa anak na ikwinta, tungod kay malipayo na ko nga gidungog na ang akong mga pag-ampo, na ang akong anak mahibalik sa Dios. Ug karon, andam na ko makig-uban sa Dios nga mao'y atong panimalay, nga mao'y atong puluy-anan." Si Santa Monica, maugay modelo sa usa ka matuod nga Kristiyano. Sama siya sa lima ka mga maalamon nga dalaga diya sa sambingay ni Kristo sa Ebanghelyo karong adlawa, from the Gospel of St. Matthew, chapter 25, verses 1 to 13. Ang iyang kinabuhi, bisan tuod malisod kayo, kanunay nga nagsiga, adunay kahayag. Ngano, tungod kay ang iyang lampara, dili mahutdan og lana. Ang lampara, mga igsuon, mao'y simbolo sa Kristuhanong pagtuo nga mao'y maghatag og kahayag sa atong kinabuhi. Samtang ang lana mao'y simbolo sa mga maayong buhat o mga buhat sa kaluoy o gugma nga mao'y mag-amuma, magpabunga ug maghatag og kredibilidad sa atong pagtuo. Busa, mga igsuon, sundo nato ang panig-ingnan sa atong mahal nga patrona, Santa Monica. Let us fill our lives with acts of charity. Kay matud pa sa usa ka magsusulat, "Every charitable act is a stepping stone toward heaven." Matagbuhat sa kaluoy ug kaayo, usa ka pagtikang sa dalan nga maghatud kanato sa langit. Sa katapusan, si Santa Monica mao gyud nindot nga modelo sa tanang mga ginikanan apan ilabi na gyud sa mga inahan. Makatunan nato kang Santa Monica ang pagkamapailubon ug pagkamakanunayon, the virtue of perseverance. Si Santa Monica wala gyud mohunong sa iyang pag-ampo ug pagpaningkamot nga madala ang iyang mga minahal ngadto sa Dios. Ang pag-usab ug salawayon nga anak, buhato nato uban sa dakong pasensya ug gugma. Dili sa mga pamalikas ug mga daotang istorya, ubanan nato kini sa mga maayong tambag ug panig-ingnan. Dili sa mga pagdapat ug sakit nga pinulungan, labaw sa tanan kinahanglan nato ang daghang pag-ampo ug pagsakripisyo, tungod kay
na ay mga butang nga Diyos lang ang makahimo. Ning kapistahan ni Santa Monica, atong pasidunggan ang atong mga inahan nga naapa dinhi sa kalibutan ug sila nga tuan na sa langit tungod sa ilang mga pagsakripisyo ug pagampo para kanato. Pakpakan nato silang tanan. And we always remember the saying, mothers hold their children's hands for a while, but their hearts forever. Viva Santa Monica! Pakpakan nato ang atong patrona.